Wala pa man gud si Tisoy. Basta pag moagi lang na siya ron diri sa mansyon, makabalos man jud ko ana niya. Pirti kaayo, dala-dala ko niya dito sa bukid kay kuno magpadidit daw mi. Hindi ay ito, gibilin ra ko niya kay papaak siguro ko niya sa iring nga itom. Moagi na ron siya, ako ron siyang bason. Agay! Muuta din ako, senyorita, atong niagi, oy. Kay ako siyang gidala sa bukid. Unya, pagkauman, ako siyang gihadlok sa iring na itom. Nadagma gud siyang dinagan. Unya karon, muadto ko sa mansyon. Kay akong paibugon si senyorita, ani akong saranggola. Nag-usam na si senyorita diha. Mura magigit ang atangan. Ako din paibalon si Rina. Wala pa manggid ni Agi si Tisoy. Mga duha ka oras na jud ko nagpaabot na diri aba. Reyna! Basta moagi lang jud na ron siya. Impas jud na sa kuha. Unsa man na, Claire? Reyna, naku ingon sa imo ba si senyorita manggol. Di ba ginan ta ka, Claire, nga dili ko magpadisturbo kay nag-relax ko? Reyna, kajut lang ba tanawa sagot si senyorita? Claire, giingnan naman ta ka nga dili ko magpadisturbo kay stress kay ko sige huna-huna sa akong mga bayronon. Tanawa sa senyorita dito, Reyna, kay murag nagyat ang atangan. Makikita na putog away karon. Ha? Kinsa man pud yang gitang-atangan? Ngano man ni si Reyna dili man mo atubang mga istorya? Reyna, atubang sagod para magkasinabot ta. Naunsa man imong mata, Reyna? Mao na ni resulta sa akong mga problema, Claire. Unya napay senyorita nimo matinumano siyang gusto. Wala man siguro ni tulog-tulog si Reyna. Kay itong kay kaibags mga magikulata. Sa pa may gitanga-tanga nimo diha, Claire. Sibat na. Don't disturb me. Okay, Reyna, I'm out. Uy, hala. Si Tisoy nagpadulong. Sisidak ang bunga. Kanta-kanta pa, karon ka sa kuha. Tapos kapalaran, humanap ng iba. Pirti, malipayon pa kaayo. Karon, naana jud ko sa mansyon nila, senyorita. Ako sa paibugon ani akong saranggola. Aron muhilak na pud siya. Pirti, paibugon pa daw ko niya ana iyang saranggola para muhilak ko. Tan-awon tag kinsay muhilak sa tuwa. Senyorita, I'm here. Where are you? Where are you, ay ha? Senyorita! Ako'y gipangita nimo, Tisoy. Oh no! Surprise! Be, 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 be. Nagtuo magpesahan ko nimo. Be! Bantay lang ka sa kuha ron, senyorita. Uy, hala, murag mubalos to ba? Musulod ko, bi?